Hunyo 8, Domingo, Tuig 2025. Domingo sa Pentecost. Pagbasagikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa pagkagabi ina ni adtong Domingoha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkoan sa mga Hudyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti ni ini. Iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilit. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usap, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan. Ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.